Mga panimay sa mga nanimuyo sa sitio Litmon, Barangay Dumlog, Talisay, nangaguba. Samtang mga sakayan usab naguba tungod sa kusog nga bawon. Ang gikusgon sa bawd, mugna sa hanging habagat. Ang dugang detalye sa report ni Chona Carion. Nagsugod og kakusog paghapak sa bawd alas 9 kaganihang buntag. Mugna kini sa hanging habagat ug sa bagyong Leon. Usa ang barangay Litmon dinhi sa barangay Dumlog ang apektado kon bati ang panahon mauawhag sa otoridad ilabi na sa city disaster ug sa kapulisan nga bakwit ang mga residente kon musaka na ang tubig dagat aron kalikayan ang disgrasya. Pipila ka mga panimay ang nagusbat tungod sa paghapak sa dakong bawd. Lakip na ang mga pump boat sa mga mananagat sa maong dapit gibandas usab sa dagkong bawd. Ang mga sakayan ma'am nangatuwad na nya daghan na kay stakan ni kanang taga dinhi nga natagak kay pagkuha sa iyang sakayan taon kay magkuha sa makina ba natagak taon siya apil sa bawd nga piting dakuha ma'am. Ang amuha ma'am silbi na apil lang sad sa bawd nga pit na tanawa among higdaanan pirtinang kanang na apil og lunok sa kanang mga kuan diri sa bawd nga dagko kay pitinang taas sa tubig hasta ang amuang mga ubang sanina ng lutaw. Ang mga residenteng apektado igo rang muhiklin sa ilang mga silingan. Ang search and rescue team sa Talisay City Police misusi usab sa coastal areas. Aron pagbadlong usab sa mga tawo nga maligo sa dagat, lakip na usab ang mga managat karong panahona. Samtang gipasusi ni Mayor Samsam Gulyas sa mga pulis uban sa City Disaster Risk Reduction Team ug sa Bureau of Fire ang landslide prone areas sa Dakbayan ilabi na sa Barangay Manipis ug kadtong dunay baha kagabi. You should not go to the sea now kay makita ninyo kusog kay bawod na to and kung moadto sila delikado jud kayo. We will be coordinating with the Coast Guard na amantay Coast Guard sa Puok in order to reiterate these reminders. Gipaadto na to atong disaster team BFP ug PNP sa bukid karon to reassess the situation. As far as flooding is concerned, na ay mga flooding concerns. So I have tasked my executive secretary si Dr. Rubio to handle tanan mga complaints in social media para maadtuan og tao para makakita tag for the meantime a band-aid solution and a long-term solution to it. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.